big shoutout sa tanan na diri karon no. Ug sa mga tao nga nagsayo ganiha, DJ ECQ, o sa to venue day bago to venue karon. Apollo Sports Bar. Panikamutan na to nga makalos-rahos na diri so far. Gusto ra kayo. Rapolo, the concept store, check na ninyo na yung mga bagong merch niya o sa mga merch at mga tropa nga mga brands. First battle, sa akong wala, gikan Ronda Cebu, Maglanos para ni Surambaw. Yan na shoutout. Sound to O, gikan Lazayon, ug Liloan, Mexico, Maglanos para ni Naiga. Side balik. Well, Cointos, daog si Ronda pili niya. Una, Naiga. Yo, minatatanan ba? Enjoy na ito battle na tournament. Africana 5, una nga, banat, Naiga. Una sa tanan. Don't smoke whack, motherfuckers. Surprise, I'm back. Naiga from the streets, yo. Lil Wayne ang itsura kay matik na yang ulo da laka ka ya yo cappuccino unsa na sabog ka ayo yo tawa ka ayo walantay butanay ninyo. Okay, tayo nakagaw. Paminaw! Tayo nakagaw! Ikaw sa, paminaw dyan, tika dyan. First round, Salambaw. Kaya tama na to. Okay, kalagaw, paminaw. Ay sa, mo din ni Lil Wayne. Kaya tayo igawa, di may bali man yung buwang. Run one game! Game! Rapolo, yay ka! Akong tuhod kay nangurog nga muraog mo bigay. Naiga, unang dungog, murag mandurog, murag jodog mo patay. Nice ka, nikaon ka sa paon, maong baon ning panuway. Kining duwaan naka-highlights, gibangga na ko ni Naiga. Naiga may! Duwa ka duwa na ko. Sa apelido. Sorry. Duha ka duwa na kus tagakay, duha ka pildi sa tubay. Nya karon ka na maasin, abig mas scatter na kay. Sunod-sunod ang tagak, abi ni mokog mo bigay. Ni free will ra ko dire para manglaglag na bay sa mantirada na! Warap na pulo! Yahayan ako sa nakasakay man dayon, haha! Di rason ang pilde para di kaso na ning ligaha. Kung mapilde magani kog balik aw binalik ning salidaha. Ya ako daw napilian. Giyano ra daw na akong sulod. Natingasan gani ko boss nganong ako nga di man ta suod. Aw alams na ipatrabaho kas di ilado mura Aw alams na ipatrabaho kas di ilado mura sindikato is ipasurambaw ra og trabaho. Di ba boss? Gi-search ni ka sa Facebook, nakalak ang profile, saltosad. Pag-ingon ni Boss Leo, barkada daw mo niloko, aw, klaro sad. Di mo sa crack? Kiling na nga, lamiwan. Naningkamot kong pasaka, wagida ang pagkahilas. Kung minus ang panagat, magtuon kang pangawat! O diba? Pariho ra taog hilig. Kalma rami direga pa, hipi rami sa kilid. Apa na ay gara, sige, ikaw pinakasulid. Ikaw pinaka-best og wala na'y makalupig. Sige tagaag chance. Sige tira, way mo palak. Sige dagan, samtang armas na ako nakalak. Kini nga shots, sure ball din mo agi og palpak. Di kalma ra ang oras, murag gapa tayo shot clock. Anto Naiga. Ako na. Isaw ka rin, boy! Kuyawan man ta! Bisang usa ka balibo, may wadi ni Barog, bisang usa. Di kong sus, gatay, uy. Go! Jake. Ano ni sukol magagawa kay las imong kontra, oy?
Tanawa, namumu na ka. Marag ni Dros tong it's dako imong baraba niya imong kontra alas. Naminaw ka? Sports ani ha? Ha? Amigo gyapon ta. Gubato na ti ka sa kong litra, bra. Kay balik pa man di pa mo sukmag. Mga joke na, katawa ba? Ha? Ya. Sa gito, kalimot boy. Wa ko naari bay para makikupitin siya bay. Nang niari ako ka ng lingora sa Rambo Gaming sa mo nga ba. This ma'am balik. Ana kagad lingora ta ninyo ba. Nindot na kay hip hop scene si boy. Fighter. Streets bay, streets. Wa ko nagdako sa kuan, eskwela. Dako sa kalsada. Street twice ba. Kaduha na preso. Tangots ka gay. Oh. Pero dagko rugby, pero itch ni. Di na ko makikpatas anik ihi ninyo oy, kamo na daog oy. Ang kontrang talisod dili taw. Kaya ganahan kung mupatay tao bay kada adlaw ti ka kusilon oy. Di ka maigo karon. Ugma. Igo ka. Tilo na man. Para di ta ma-range ba. Imo na bay, tira na bay. Time. Kaya tayo. Di na ko makipag-anak ihipay. Kay kapoy na kayo. Wala ko kailangan patunayan ba. Time. Motherfuckers. Yawa. Round 2 sa Rambaw. Pistihan eh. Sige, round 2 na. Ikaduha nga tuyok, medyo boring. Mga tuwa. Round 2 na. Ikaduha nga tuyok, medyo boring. Mga atuang ipahinumdum. Mailhan ni mga nay manuyopay, boss, kay kana sila nakadumdum. Knock! Don! O, di ba nay nakadumdum? O, naghisgot na tao bisyo. Negative na baka ayo, Brad. Nga para lang positive ilang reaksyon, kailangan pang idamay sa suwat. Gusto lang nako tikang i-test kung saon nimo pagribat. Di ko scorer pero kaya ti ka sa tres nga muraog alapag. Sige palag, ugasa man takutob. Siguraduha nga mo dulot anang dala nimo nga sungog. Kay kung taphaw ra ganina ug mabaw ra imong pandumog. Akong isiguro ng sampa ni Musrapulo ug dire ra sad ka kutob. Maong dire na tamang hase, way atrasay di ta mo pase. Sugal tanan walay diskase, makadaog rin ako kung sa chok ta magbase. Time na kapuya na eh. Akaran! Apollo yan! I come from the streets! Snatcher sa una, rapper na karon. Anang kiko, oy sa mga suking tigpaminaw, anang kiko pang ko sa una. Inject na nako, chemical na. Pero karon organic naman ko tanawa kung tato. Ya ako kayawa. Oh, gikatawakan ka mo. Iso magkami-kami. Ako nang itaguan ako pagkayawa ba kay ganan ako magbagong buhay ba. Sikan life lang niya ako. Ug namatay pa ko atong disgrasya. Ano ko sa ulo ka doy? Di na mamamutawa ay. Kita paduaan pa jud ko. Pero magtinarong na ko ba kay para sa pamilya ba. Para sa mama. Time! Next round sa Rambaw. Round 3 game! Nadisgrasyam daw ning buang. Wa ba ka nakuyawan? Gi-aksyon nakakuha sa Ginoo sa anak ka na sugatan. Di katakas sa ako matik ni makarne. Ayaw mo glangas basig muhupas kining karne sa norte. Di na kinahanglang siliuhan para lang wa maabre. Ganarang ikaon mas maayo taga norte. Inganing na nga biktimas extrajudicial killings. Kayawang na mo. Awang na basta J-Matic rugby lang. Kaya rugby lang. Matic rugby lang. Oh, ang basihan daw sa atong garbo, makita daw sa agi. Akong linya mo hisgutan, mukatay man po tingali.
maong ayaw patamak, gunit sa niagak, balik sa agi kon ugali kay nasaag, kay timan way muhari ko ang antog puro patas, ang timan ang tinuod kay muhagtik bisag kung saon nilag tagak. Di ko muhagad sa kainit ngay mong gihatag, kay maglabad ra kong ulo kung makigsukdanay ra kasilanat. Peligro ang dangatan, karon nakasugat ka og tang-an. Abi ni mong dali kay puro pilde ang dinuwaan. Kumpiyansa ra kay ka boss, abig wala giandaman, mamugnaw ning animal humanako ni gihumulan. Kurso makibagat kaysa amats naglabi, karon imong mahimamat ang dalan nga bati. Nisulod ka salamat, paninguhang makabalik. Kaya sas loko. Mao ba na imong bataan? Mao ba na imong bataan? Pabibira kaayo. Ali mag-abot sa tunga. Kahibaw na ka senaryo. Di bitaw. True para sa tunas loko. Pero naalang ko'y gamay iarit. You're putting marijuana on your brand, ha? Dihara ka na sangit. Kaya marijuana, imo ra gigamit. Marijuana ko ang gamit! Ay, Surambao! Susay ka! Kaya sa Maribay! Last. Apollo Africana 5! Lalo sa Apollo Sports Bar, pinakauna nga battle, karamiyon na. Surambao versus Naika! Kaya sa Maribay! So sa Apollo, no? Judges decision 3-0 para sa Surambao! Shoutout ako nila Ivan, Densyo, nila Boy, nila Marmar, Serape Investor, Tonton, Tato, Ninyo. Ora na. Shout out ko sa mama, artista na yung mga anak yabag ma.